kining inyong questionnaire, Pastor. Mhm. Labi taong mag-autismo, no? Okay. Usa diha sa inyong mga pangutana, kita nako nga dugay na ba ka nagdiya sa kape? Mhm. Oo. Kung dili to butangan nimo og yes, ato pa questionable. Okay. Pero akong nakita, Pastor, akong pangutana, kita na ako nga ang uban ninyo mga membro, Mhm. naginom magkape. Mhm. Okay, mutubag na ko? Salamat. Okay, Igsoon. Salamat niya na, no? Okay. Kana siya nga problema, Igsoon, dili lamang na problema sa Seventh-day Adventist. Problema usab na sa lain-laing nga mga reliyon. Okay? Naay ubang mga reliyon, Igsoon, nga naa sila'y pagtulunan nga ayaw pag-inom o bino. Pero ang ilang mga membro gainom gyapon. Okay? Unya nasa uban, Igsoon, nga naa si pagtulunan nga mag-vegetarian. Wala dili Seventh-day Adventist ng grupo namo kung dili sa mga offshoot. Pero sa tago nagakaon sa unod bisag baka o manok. Di ba? So nasa iban, Igsoon, meaning to sa Igsoon, dili na siya sa doktrina, naa siya sa tao. Ug wala tay mahimo kung problema na sa tao. Mabitay yung nga ang tao, Igsoon, naagi siya problema, especially sa gitawag nato pagdili sa sala. Pero ang pagtulunan sa Biblia, dili gini siya mausab. For example, kanang caffeine. Kanang caffeine, Igsoon, gitudlo na sa Seventh-day Adventist sa health approach, sa reason sa health. Pero dili nato mabasa sa Biblia nga ang word nga caffeine makadaot sa lawas sa tao. Wala na sa Biblia. Based na siya sa gitawag na to research, no, nga makadaot sa lawas sa tao. Mismo magani ang asin, Igsoon, magpalabi ka og asin, tambangan gyud ka sa imong pastor o pare baka nga ayaw palabi ka og asin. Pero ang pangutana mo ni nganong namba pagimembro magpalabi og kaog ng asin? Di ba? Kusog mo kaon og bulad bisag na siya problema sa iyang kasing-kasing. Diya sa ato pa, Igsoon, dili na siya problema sa simbahan, doktrina. Problema na sa tao, ang simbahan kapaningkamot sa paghatag og mga talambagan. Pero usay ang tao, mahimong biktima nimi. Dili exempted ang ubang reliyon nini. O ako nagtuo, kung asa man ka nasakop karon, dili ka exempted, ana. Kaya wala po ko kakitag perfect nga mga membro sa usa ka perfect nga pagtulunan. Wala pa na siya, Igsoon, ni abot. O nagitawag og church militant, not church triumphant. Iglesia, mga katawan nga nakigbisog pa hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Kay kung perfect na, dili na mo tambag ang Ginoo. Sama aning pagtambag aning nasa balaan kasulatan, Igsoon, nga nagsulti si Apostol Pablo. Ingon siya sa 1 Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo, mahigawas gikan sa buling, mahigawas sa mga pagsaway, hangtod sa pagtungha ni Jesus Christ. Kinsa iyang gignan? Ang iyang mga sakop sulod sa simbahan nga luwas ang grasya. Nganong gisultihan, Igsoon, kay nahibalo siya nga ang tao malimot. For example, sa adlaw pagpahulay, hinumduman mo ang adlong igpapahulay. Nganong nag-ingog hinumduman kay ang tao malimot? Kung adunay Adventista nga nalimot, di ibot pasabot nga nasayop na ang doktrina sa Adventista. Sa samang paagi, Igsoon, kung asa man ka nga pagtulunan, unya supak sa inyo ang pagpanigrilyo, supak sa inyo ang pag-inom og bino, musugot kag badili kung mudako na ng inyong simbahan na ay mga membro nga mukawat og sigarilyo, mo inom ba, now, dili na sala sa inyong simbahan, kay lahi man ang inyong pagtulunan. Wala man na sa inyong pagtulunan. Maubita kung yung mismo pa sa 12 ka apostoles, Igsoon. Sa 12 ka apostoles, naghikog si Judas, wa magtudlo si Kristo, maghikog si Judas. Pero ang pangutana, sala ba na ni Jesus Christ? Dili na sala. Sa samang paagi, kung ang Seventh-day Adventist nagtudlo nga dili mag-inom og caffeine, cafe, unya na yung mga Adventista nga nag-inom, dili nasala sa Seventh-day Adventist. How come nga nasala na sa Seventh-day Adventist nga na may membro nga mo tuloy bagbag para kang Pedro? Sala ba ni Jesus Christ nga gilimod ni Pedro si Jesus Christ? Dili nasala ni Jesus Christ. Di ba? Daghan ba diha sa mga apostoles nga nangapakyas? Sala ba na ni Jesus Christ nga napakyas nga siya may magtutudlo? Napakyas ba siya siyang magtutudlo? Dili. So, Igsoon, ingani na lang, tanaw na to kung ang Seventh-day Adventist tinuod ba ang iyang pagtulunan o ang iyang doktrina. Dili na lang nato tanawon sa kapakyasan sa mga membro ni ini. Kay kung imong tanawon ng kapakyasan sa membro, imong masaway si Jesus Christ nga ignon ni Jesus Christ. Jesus, ngano man gani nagikob si Judas. Jesus, ngano man si Pedro gipamakak kaniya, dili di ka maayo nga magtutudlo.
igsuon dili ingana ang prinsipyo sa pagtuon sa balang kasulatan. Kay dagan salamat kanimo Brad Max Lusangan sa imo nga mga pangutana.